Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. O karon di ay atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilanon. Panugon Part 13. Tungod tingali kinakonsensya ka! Salbahis ka Joel bisan unsaon! Daon sa na si Eric. Ganun wa na magliho. Ha? Eric! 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 Eric, tingog! Ayaw na pagbinuang ha! Di ano inutas gawa sa kakahuyan! Tabang mo! Tabang! Bibi! Hawda! Ako siyang alsaon. O pagtawag mo, doktor. Hinayanag! Diri, ari na siya ibutang diri siyang kama. Oh, Limpyuhin na siya, Ella. Kay magtawag po, doktor. Eric! Eric, limpyuhan na tika ha? ayun na. Ako nilimpyo ni Eric. Kay lalaki ko. Naka-eskwela ko pagka-nursing aid. Kay ba ako mo limpyo og masakiton? O sige, ikaw yung bahala niya. Eric. Eric. Kinahanglan makainom siyang tambal. Hello, Doc. May pasyente mi diri sa mansyon. Ang usa sa mga sumusunod ni Don Faustino. Ang lalaki ni. Dili ang babae. Makari ka ba? Sige. Bye. Madam. Taas king hilanat ni Eric. Ayaw na kabalaka. Nakapanawag na kong doktor. Limpyuhin na lang siya. Unya pa nagpaos-os sa hilanat. Naanang hunos. Inom, Eric. Inom. Hila, kung ako kay masakit, atiman nun ka ako ni mo sa mas pag-atiman ni mong Eric, ha? Muatiman ko bisan kinsa nga magmasakiton. Oh. Pero, ikaw, No, nga naman ko. nga nung wa ka mo balik. Gusto ka nga mamatay mi dito sod sa gahong? Maano? Ila, may mo bag hinahinaya na ni mo imong sinultian? O gano man, nasakitan ka? Kay hustong akong pagduda? Nangita kog maputol nga kahoy. Pero, wa ko'y nakitaan nga putol ng daan. Mao nga, mipauli ko din nis mansyon, aron magkuha kog sundang. Wa kay nakita nga mga putol nga kahoy? Wa, Bisan mga bato? wa. Bisan mga batong nga kung ikahagbong dito, wa ko'y nakita. Oh, nga naman ka, ha, Ila? Nahibaw ba ka? Kung nga nung nakagawas misda kong gahong, Ha? Nga naman. tungod kay dunay naluoy na mo. O gihagbungan mig mga dagkong bato o mga pinutol nga kahoy. Nga mo'y among gihimo nga latayanan aron makasakamis gahong. Sa? Imposible na. Wa ko'y nakita mga pinutol nga kahoy sa palibot. Yun na. Kinsa man sa dagang nihagbong sa mga kahoy dito sa lungag. Wa ko maklaro ang hignaong. Hapa nakasiguro ko. Nga naghuna-huna gid siya paagi aron makahawas mi dito. Ila, tinuod lagi nga akong gisulti. Nangita kog magamit nga kahoy nga akong pakatkatan ninyo. Apan, wa ko'y mabali. Gusto na. Gawas pa, nakita mo nga nagpaingon na mis sa kakahuyan si madam. Napugos ka lang sa pagbalik sa kakahuyan tungod kay naan si madam. Ila, Gawas na, Joel. Ako na limpyuhan si Eric. Dali ko gusto na i-disturb. pita eh. Wa na gid mo kawas ilas kwarton Eric da. Hinangga gid niya ning tawhana da. Ay. Oh, Doc, si madam. dali ito sa ang kwarto ang pasyente. Ni ang doktor. Diyan ang Dr. Ella. Makagawas ka na. Salamat, Doc. Gawas na. Siya na'y bahala ni Eric. Oh, madam. Nga na magkit ka nga.
May abot man sa kakahuyan si Eric. Ella? Sorry ha. Okay. Ang kunon ako. Nga medyo natintal ko sa kung nahuna. Nga di na lang mo balikan pero may patigbabaw din ako ang kaluoy nimo. Kung wa pa ko dito, luwason ba ni mo si Eric? O natural. Di may mo nga may mawa na to. Mao ka na ang tinuod ni mong kibati, Joel? Oh, ha? Wa ka maguna-una. Mamawa na lang mi si Eric. Aron kamo na lang doon si Wilma ang magbahin sa katigayunan ni amahan. Usahay, musantop na sa kung nauna. Tao lang ko. Husto ka. Og natural sa tao ang pagpamintaha sa uban. Og nakita na nako nimo. Ilamay mo ba? Ayaw na lang pagduda na ako. Mibalik lagi ko. Aron kuhaon mo si Eric. Kanang importante. Sorry na. Kinsa man ko nga dili makapasaylo nimo. Pero ayaw na nigos ba? Promise. O to de, magisgot ta sa tao nga mihagbong sa mga kahoy sa lungag. Unsa ka siya sa imong pagtuo? Ambot. Dili na ko maklaro yung bayhon kung babae ba siya o lalaki ba. Basin siya na gid si Lorito, ang hardinero. Ambot lang. Pero ang importante nga nakatabang iyang gibuhat. Aron makagawas mis gahong. Ang pangutana, nganong doon na may gahong sa maong kakahuyan? Ha? Eric? Eric? Ella. Naipagkaon. Kaon na. Bisan gamay lang. Iyan ako sa akong kwarto. Oh, niya ka na si mong kwarto. Og luwas na ta. Ang anino. Eric. Unsa man kinahita po nimo? Nganong kalit malang kag nawa sa dihang miabot sa madam ni itong usang adlaw. Buro makag si Wilma kalit nagkawa. Nakita ko ang anino sa pintana. Sa dihang miabot si madam. Unsa? Midali ko gawas aron. Tanahon kung kinsa gyud siya. Uy. Hain namang anino nga naglili sa bintana. Tuwa siya paingon sa kakahuyan. Misuot siya sa kakahuyan. Kinahanglan masundan ko siya. Gisundan ko ang aninong nakaito. Paingon sa kakahuyan. O kalit siya nawa. Unsa? Pero, wa ko mo surrender. Mapadayaw ko sa pagsuot sa kakahuyan. Tungod kay ahayag masap ang buwan. Unya, nakita ko siya sa unahan. Hoy! Kinsa man ka? Ngayon kanunay man kang ipakita na mo. Kung kinsa man ka, paila! Kung doon na kayo problema, sulti! Kaya mo katabangan! Uy! Nawa na kanino. Hoy! Di ko daw tang tao! Mutabang ko nimo kung doon na kayo gustong patabangan! Unsa man ha? Nasuko ba ka sa mga tao sa mansyon? Pakita na ako! Dili ko daw tang tao! Oh! Oh! Mao ka to ang katapusan kong nakita. Ang taong nakaiton. Ugyapak ko niya sa o. Unsa? Naklaro mo bang iyang naong, Eric? Oh. Naklaro na ako. Ang siyang dagway. Nakaila ka ba niya? Kinsa ang anino, Eric? Kinsa ang anino, Eric? Naklaro mo kanimong iyang naong. Ang anino. Nagmaskara siya ang kalabira. Unsa? Nagmaskara ang anino? Oh. Nagmaskara siya. Klaro kayo ang iyang naong. Apan nagmaskara siya. Kung mauna,
Dili gaday nato siya mailan. O iniyaon sa sunod nga nahitabo. Sa pagbalik na ko sa panimot, diha na ko suod sa gaw. Og sakit na kayo ang akong ngayang gyapak. May samad ka sa o. Klaro kayo nga kusog yun yung pagkahapaka. Gusto ka. Okay, sige na. Husto na, pahuway na lang. Bantayan ti ka. Bantayan ko ni mo. O, Eric, tungkol kay nagduda ko. Kanang anino, nagbantay ra na sa itong mga lihok. Ako ang gusto niyang mawail. O, ansa? Mauna ang akong pagtuwa. Kuno mo magkita na ako. Tingali. Andun ako mamatay sa suod sa kao. Kaya may tabang na ako dito. Eric. Pusa. Ikaw. Pagbantay. Kay basin ikaw ang isunod sa anino. Ayaw na pagawar sa bahay, Wilma. Doon na to siya paingon sa taas, madam. Ay, kabala ka ng Wilma. Adlok ka nang magawas panahon sa gabi. Wa ko mabala ka niya. Dili lang ko gusto o laing problema. Karon nga to apas ospital si Don Faustino. Kung saan resulta sa iyang sakit, madam? Madam? Hapit na siya mabatay. Oh, Busa kinahanglang makita na ninyo ang singsing. madam. Kay sugod ni mo, good. Kalma lang, good. Nangita, bitaw ni sing-sing, bitaw. Diin mo mamangita. Sa lake. Dito sa linaw ba? Sa luyong nga bahin. Ug kang kinsang ideya nga adto mo sa linaw mangita sa singsing. Kang ila. Ug ganong may abot man ni Sarahona nila. Ambot lang. Ay, kasakit sa akong liog. Nakatuog man day ko nga naghukdong din iskilid sa kama ni Eric. Mayo kinahinanok ng si Eric. Uwa na maday suod nga tubig ang botelya nga imnunan. Magwa ko sa kusina. Ay, katugnaw dinis ka sa kwarto ni Eric, eh. Mingaw naman ang tibok mansyon. Nakatog lang kitingali silang tanan. Ako na lang nagtikaw-tikaw. Magtali ko gatas kusina. Dohaon na lang ako kabutili ang akong talon sa kwarto ni Eric. Ela, Madam? Nakasngit-ngit? Nga na napangit-ngit masad ka, madam. Nabuhiyo na hinuon akong botelya sa tubig. gano'n wa pa ni mo gunitig maaya botilya. Nabuhian na noon mo. Kuan, nakurat lang ko sa pagtingog di mo. O amang kamahibaw nga, naara ko sa suok. Wa day ka makabantay nga nagkapira man ko dire. Wa, ngit-ngit naman na dihang dapita. Limpyuhin ang damo akong botilya. Oo, madam. Nana, wala bildo ang sauga. Musakar ako sa taas, madam. Iyaw na. Ha? Oh, may isugo ka na ako, madam?
May ipangutana lang ko nimo. O, unsa man na, madam? Nganong nakahuna-huna makas pagpangita sa singsing dito sa lake? Ha? Dahibaw kagyud galison makita ng bisan unsang mahug sa ilawom sa tubig. Labi na kung lapoko ni. Tungod kay dito na ko makuha ang manikin nga gipahimo ni amahan, madam. Og nahibaw ko, nga doon na tao nga nasuko kang amahan, nga mo'y milabay sa manikin sa lake. Maunay miabot si mong raona. O, madam. Ug nganong may koneksyon man sa singsing ang manikin nga nahawas ninyo gikan sa linaw. Tungod kay may ilhanan ng tudlo sa manikin, nga nagsulob sab kinig singsing. Mao na ang rason, kung nga miabot ni sa lake sa pagpangita sa singsing. May lain ka pa bang ipangutana, madam? Wa na. Makabiya ka na. Oh, Eric, nagmata ka? Uy, dili naman kainit. Salamat nga may us-us ng imong hilanat. Giuhaw ko. Maayo ra gyud di ay nga nagkuha kog tubig sa kusina. Inom oh. Kumusta naman pamati ni mo si mong lawas? Okay na ko. Mayo tingali nga, mubalik ka na sa mong kwarto. Araw magkapahuway sa kagtarong. Ha? Pero, okay ra ka? Nga ikaw ra din Ella, wa na may tabo na ko. Kini ako sa akong kwarto. Sige. Balik ka lang ko ugma kung magkamata na ka. Okay, sige. Good night, Eric. Good night. Salamat nga, may us-us na gid ang hilanat ni Eric. Mapahuwi na lang ko sa akong kwarto. DJ Matog na. Lax Remix. Noon sa manang manikin. Ganun nagigda man ni Sahog. May nagpinuang ginako. Gusto ko rin hadlokon pinaagis pag irog-irog ining manikin. Ang gunting. Basin na apas gawas ang nagtumbas manikin. Kinsa ka ngas gawas? Pakita! Kinsa ka naghilabot sa manikin? Wala bitubag. Ngit-ngit na ang labi. Ogma, siguro na yun ako nga malakning akong kwarto inigawas na ako. Unsa? May mitumba sa manikin? O, Eric, taghayang na siya sa sawag sa dihang misod ko. Doon nagyoy manghilabot ni Arabella kung mugawas ko. Oh. Naunsa ka? Nga numituto ka na ako. Wa lang. Murag weird lang paminahon nga. Gingan lang na yun ni Mug Arabella ang manikin sama sa tao. Si Arabella ang gisundan sa maong manikin. Mao ang Arabella sa bangyang pangan. Ella. Pag-amping kita. Kay unsa? Gibati ko. Nga ikaw na sab ang sunod nga target sa anino. O dili ba? Si Jewel. Eric, Unsa may plano ninyo karon? ipadayon ko ang pagbukay sa lake. Aron pangitaon ang singsing.
adto ka mangita sa singsing sa lake. O, Eric. Ngano ila? May susihon ako sa kong kwarto. Dinhi ka lang. Di ati man bigay ni mga manikin. Madam Lily? Nga misod ka din sa kong kwarto. Gitanaw ko lang ang gisulti nimo. Ngaluta sa singsing sa tudlo ining manikin. Ikaw? Ganong gitutukan ko ni mong sama ana, Ella. Ikaw ang kanunay mo irog sa manikin, unsa? Ikaw mo sekretog so dinis kwarto aron ibalhin ang manikin, madam. Dili ba? Og si kinsa kang mamasangin akong ingon ana, ha, Ella? Wa. Pobre ko nga nanimpad din sa mansyon. Pero may katungod man tingali kong mangutana kung bahin na sa mga butang din sa kong kwarto ang hisgutan. Ug unsa may basihan nimong nagduda man kang ako'y mag-irog-irog sa imong manikin? Tungod kay ni Aka, wa ka man ang hidna ko nga musuod ka din he. Wa ko mananghid, pero gipaabot ta kang musod. Agay ba na nimong dudahan ang akong mga plano, ha, Ayla? Gawas pa na interes lang ko sa mga gisulti nga may luta sa singsing ang kamot sa manikin. Kun mao, nagduda ka na makako, madam. Okay, dali. Tanawa pagbalik ang tudlo sa manikin. Nakita ko na. Husto ka. May singsing ka na mo ang manikin. Ha? Naabdan ko pa ka ng manikin sa kong pagsodin, isip katabang sa matanon pa ko. Batanon ka pa nga miso din sa mansyon, madam? Oh. Baok kining unang dapit, kagigahinan ko sa tanan ako kusog. Madam. Og, Og unsa, madam? wa, Noon sa matas, madam. Kalit man na siyang nagdrama. Unsa? Kahilakon si Madam Lily nga misulti nimo nga batanon pa siya nga misudi ni sa mansyon isi katabang. Mao na. Nasuko pa man ang tato siya nako pero kalit lang pangisog. Makalibog lagi. Makalibog mong gina si Madam Lily. Eric, unsa magid kay nahitabo ini mong mansyon sa unang panahon, no? Sa batanon pa sa amahan. Oh, gwapo magyud si Mahan ba? So klaro kayo nga, gwapo na siya sa bata pa siya. Bisan bitaw sa Madam Lily. Gwapa magyud na siya sa bata pa na siya. Unsa man mo oy, nang lakman mo diha. Si Wilma. Hoy, Ila! Nakasasud sa kwarto ni Eric, no? Mahimo bagay lang ka magsaba-saba diha, Wilma. Daan pagyud ko nga naa ka diha sa sud. Nagunsa man ka diha? Nang hilabot ka sa butang ni Eric, no? Hilom ra, Wilma. Oy, naa sa di ka diha sa sud, Eric. Nakitaan na di ka? Nagsige na tingali ko katuog, no? Mga wa na kamay baw kung unsa din itabo din sa gawas. Natural. Nagpauli ko sa kulawas. Kay ganahan pa ko nga ma-enjoy ko ang masunod na ako gikan kang amahan, no? Pero time pa, nagunsa man lagi mo din, he. Ha? O ikaw, Ella, nagunsa ka din sa kwartong Eric. Nagunsa mo, oy. Uyab mo, no? Hilo mo ragod, Wilma. Ay abutang igmali siyang akong pagsod ni. May importante lang mig hisgutan. Aron dili ko magduda, i-apel ko sa inyong gisgutan, be. Ug nganong mapil man ka? Aron dili ko magduda, nga nag-uyab-uyab mong duha. Kinsa nag-uyab-uyab din eh? Joel, Ha? may kaniya ka. Unsa may imong ikasulti sa lalaki o babay nga manglak sa sud sa kwarto? Uyab? Oh, di ba? Uyab ning duha? Usa? Uyab na mo? Tinuod mag-gisulti ni Wilma? Nga uyab na mong duha, ha? Dili mi uyab. Pero unsa man si daotan ko magkaoyo mi si Ella? Ulitaw ko dalaga siya. Way babag, di ba? Uy, Eric, dili mo bagay na Ella, no? Ug kinsa may bagay nako? Ikaw, Wilma? Gusto na mo, ana. Bahala na mo kung dili mo mutuo na mo ni Eric. Pero, sultihan mo na mo nga dili mi uyab. Busa, ayaw mo pa mo gusto na daotan yung huna-huna. Asa na magkaila? Mangita sa sing-sing aron magkabuwag-buwag na tang upat. Oh, Kung wa na may laing toyo, panglakaw na mo. Hoy, Eric, natakdan gyud ka sa batasan anang ila, ha? Ah. Kausad na unsa ka? Nangus mo ka, Joel. Murad ka gabayo. tita. Dili ni mahimo. Oh. Hoy, Joel! Joel, asa man ka? Joel! Daoy, gibiyaan lang ko sa mga kanahan ay...
Bahala na sila, oy. Gusto, unya na ko mangita sa singaw. Makalagot ni Swilmada. Hugaw kayo na ako na. Ngayon ako, Selena. Kinahanglang makita ni Girig ni Singsing. Arabella, hain mo Girig imong Singsing. Makita na lang tanin na mo din, Selena. Ela? Nga misunod baka na ako din, Selena o Joel? Walang. Tabangan lang tika sa pagpangita sa Singsing. Uyon ko sa imong nauna-unaan. Ang Singsing ang makapausab sa tanan kung makitaan na nato ni. Kung seryoso ka, ayaw na pagsiltabi din ha. Muubog na tas tubig arang pangitaon ang... Naon sa kaila? Nganong nahunong man ka? Joel, tanawas at bang Selena? Ha? Uy, ang tiguang ka na. Siya ang apuhan ni Loreto. Og naghangad-hangad siya sa kahoy nga. Nagbitay na sa mapisi sa tungod sa kahoy. Uy. Lola! Lola, palayo des kakahuyan! Ela? Oy, Ela! Asa ka, Ela? Lola, magata sa palayo Singsing! ang kahuyan! Asa mangita magata sa Singsing? Ela! Lola! Pero sa mga miabot si Mahuna-huna, ayaw nang ipadayon! Ela! Kahikugon man tingali ng tiguang, ha? Dali! Dali! Oy! Ila! Ay, pagdagan! Asa ka, oy! Noon sa mo siya? Noon sa mo sila nga magpakahiro man? Si Ila yung misinggit nga akong nabate. Eric, kasama ka. May nitabo sa gawas. Misinggit si Ila. Mabitaw, nagsingit-singit si Ella og Lola. Uy, si Ila ka nagdagan paingon sa kakahuyan. Hala, magpunsa naman sa siya diha. Ela! Ela! Eric, huwag ako! Eric! Lola! Lola, ayaw pagkatkata ng kahoy! Lola! Ila! Unsa ba? Pasag din ang tiguang, oy! Noon sa mga mangilabot magkaanan niya. Dili may mga maghikog siya! Lola, ayaw pagkatkata ng kahoy! Ay, naon siya man ka. Yan ang imo man kong gibunlot. Agay. Dili na ko gusto nga maghikog ka! Lula sa do'y patagad man ka, oy! Nga nung maghikog man ka? Ha? Doon na lang ka nga mupahuay na ka, maghikog na nung ka? Agay. Lola, dakong sa ang maghikog. Ayaw ka nagbuhata. O yun, klaro kayo nga sa impyerno kasangko, ana. Kung tinuod man nga, doon na impyerno. Tinuod gid nga doon na imperno, Joel. Og init kayo dito. Busa, Lola, yung paghikog. Kung sa mga problema nga nakasamok nimo, ayaw lang gid paghikog. Kaya siya man siya nag-ingon ninyo nga maghikog ko. Ha? Pero, mukhat-kat na utakas kahoy, Lola. Unya. Ang lagay mo kat-kat ko. Kay akong gikuha ang pisi nga nagbitay. Bida sa nimo yung nga nung man sa kamusulti na yun, nga kuhaon na din na nimong pisi nga nagbitay. Bida. Dili ko gusto nga pugngan ko ninyo. Nagdali ko ha. Kay aron dili na makita sa akong apo. Ha? Wa pa gid nimo makit yung imong apo, Lola. Ay, wa pa. Kay posible nga gitaguan ng mga demonyo nga naadya sa mansyon. Yun na, pagod. Nga nung naglagot magkagmaayo ni amahan, Lula. Unsay amahan? Kinsay gisangpit nimo amahan? Si Don Faustino. Oh, dili. Ha? Dili. Lola, nausa ka? Amahan, maoy ka na ang gusto sa demonyo nga inyong isangpit kaniya. Oh, Oh, amahan. Direk, Mao na. Amahan ang among taho ni Don Faustino, Lola. O kinsa man mo nga may sangpit og amahan niya. ako Lula, taga-south ko. Ako taga-norte. Ako taga syudad. Og ako
ako, ang taga-bar. Onya, unsa may kasulti nimo ana? Dili mo paryente ni Don nga wahi kasing-kasing. Dili. Dili, Lola. Og misangpit mo og amahan ka niya. Oh, Oo. Palayo ka mo niya ng mansyon, samtang may panahon pa. ha? Unsa? Pero nga naman, ha? Be. Atagi ko na migbugat nga rason. Nganong mo palayo mi, ha? Dili may makapalayo ang amahan. Kung dili pa namo madawat ang among masunod, gikan ni amahan. Lola, unsa magikadlukan? Ang ako nga po, si Lorito, nagtahod usab og amahan ni Don Faustino. Unsa? Unsa? Uy, Pero, unsa may iyang naani, wahal siya'y nasunod. Hinoon, gidahog-daog siya. Kanunay pasakitan, kanunay samaran. oh, unsa? Bangis ang mga tao nga naaan ng maong mansyon. Samaran nila si Loreto? Mga demonyo, mga tao anang mansyon. Busa, pamahawa mo dihan tanan, samtang may panahon pa. Luwasa ang inyong kinabuhi. Luwasa ang inyong mga kinabuhi. Uy, Lola! Hala? May gamay naman gitingali itong tiguwa nga, uy. Bitaw eh. Dali na mo eh. Pangitaon na nato ang singsing. Aron makuha na nato atong masunod ni amahan. Ew! Dili na ko, uy. Nadaot ang ginoy akong kuko sa pagsigig kakaning lapok. Ew! Malimpyuhan pa ng kuko ni mo, Wilma. Ang importante nga makita na nato ang singsing. Oh. Eric, maaya tingali nga mapahuway na lang ka. Dali, hawas na lang din, he. Ayo. Kinala mo tabang ko sa papangita sa singsing. Ay. Oh, uy. Unsa maning gahi, eh? Unsa maning gahi nga birahon? Kaya, uy. Uy, dali mo. Tabangan na tog bira si Joel sa iyang nagunitan. Unsa man eh? Dali. Gahi kay birahon, no? Dili. Unsa man na, Joel? Ambot lang, gahi man kay ni. Dali, mo, bi. Sige. Tabangi ko bira ninyo ini, bi. Kani. Kani. Nagunitan ninyo? Mura maning... Oh, sige, bunlot. Please! Malita. Malita. Dali. Ato ning guyuron pa ingon sa taplin. Dako, ano malita, good. Unsa mo kay suda na na? Ato na kablihan. Ayaw, na. Nga naman nila, ha? Ato unang hugasan ang maong maleta. Okay, sige. Magkandos ko tubig sa lake. Di mo. Unsa man kay sud anong malita? Dako asad anak good. Ug bugat pagid kaayo. Joel, dalian ang tubig. Di ay. Saray. Di awa. Padaplin mo. Kaya kung bubuan ng malita ining usa ka balding tubig. Tap. Sige ba? Bubuoy pa din kapita. O na. Nalimpiyuhan is lapok ang iba pa. Oh. Mahalong na ni Malita, ha? Tanawa ang brand. Hala, si Luis man di ay ni. Ha? Kamahal na ba ang malita ha? Mga dato man kaayo maka-afford ana. Mo ba? Sige, ato nang ablihan. Aron mahibaw na to unsay suda na. Di ablihan na to. Sa kay suda ni sa? Ayaw na niyo kablihe. Madam Lily? Anong di man kamusugot nga ablihan ning maong malita, Madam Lily? Tungod kay dili na inyo. Gilabay na ni diha sa linaw. Okay, kami man ang nakakita. Maong amo na ni. Tinuod na. Amo na gid na. Kinahanglan maablihan na. Kay basilog na adya sa sud, sa maleta ang singsing. Dili lagi mahimo. Unya na mahimong ablihan kung musugot si Don Faustino. Unsa? Unsa? Pero unsa mo niya paghatag pagtugot na mo nga tuam to sa ospital? Bitaw, nagluya man gani to siya. Og dili na mahimong magpaabot ni niya nga mobalik din he. Bobalik na siya. Unsa? Ha? Misugot na ang doktor nga iuli si Don Faustino.
sa kondisyon na magdasyas ta ng kahimanan nga iyang kinahanglan din sa mansyon. Ha? Ha? Sige, iwasan na ninyo pagtangtong sa lapok anang maong malita. Kung ibutang na dito sa hawanan, tupad sa urna. Anak ka diya. Sus, kayo na yung ablihan ang malitaha, oy. Tumanon na lang nato kung si Mando ni Madam Lily. Gusto si Ella. Dili lang ta magdali. Kaya basi masuko pa na to si amahan. Bayo kay nabutang na ninyo ang malita tapad sa urna. Daghan naman ang problema ini, madam. Uy, ayaw problema ha ang mga butang nga dili nimo kontrolado, Joel. Kay makalapas ka anas balaod. Oh, good. Bubalik ko karon sa ospital. Aron pang susi kung mahimo na bang iuli si Don Faustino dinhi. Magpaabot mismo pagbalik, Madam. Ayaw gini niyo pangahase pag-ablian ng mga malita. Dili man sad na mo maabli. Kay naamay gamay kandado. Magkinahalan pa mamigyawi, ana. Bisa na. Tigaling makahuna-huna mos pag-atsa ng mga malita. Oh, mao ginay may tabo, madam, kung musugot si mahan nga ablihan na mo ng mga malita. Sige, wala ka na ko. Sige. Huwag ka mo na bahala sa inyong kagalingon dinhi. Sige, madam. Tuan na sa gawa si madam. Ato na ning ablihan malita. Ayaw. Oh, Ha? Ano mo babag man kaila? Imo na malita? Mahimo ba? Tumanon na lang natong pahimangno ni Madam Lily. Paabuto nato nga mo pauli na sa amahan. Pero masakiton siya. Luya na siya sa tanaw. mao na, ugapit na to siya mamatay. O kung namatay na siya, ato nanintanan niyang katigayunan. Ato ning ibaligya. Og atong bahin-bahinon. Correct. Ayaw ka mo paghunahunaan na. Pangitao na to ang singsing. Naarya sa allowance malita ang singsing. Ah, Ha? maunay duda ni mo, Joel? Yes, wanay lain. Busa, ato na ng ablihan. Ayaw lagi. Ilang ano mo babag man ka? Mas maayo na mo sunod tas tanang gusto ni amahan. Pero, demonyo siya matod pa sa tiguang, dili ba? Mga dili ta makasalig niya. Nakabuti gyud mo sa gisulti sa tiguang. Demonyo si amahan. Busa, angay na lang tang na magduha-duha sa iyang motibo sa pagpatawag niya nato dinhi. Hosto si Wilma. Angay lang nga daliun nato ang atong tuyo din eh. Mao nga sige na, uy. Ablihan na nato ang malita. Ayaw lagi! Ah, Eric, nasuko ka? anong magsupak-supak magigas sa akong plano, Eric? Ha? Wa ka ba'y katungod nga magbuot ining mansyon? Gawas pa! Dili sa ikaw ang tag-iya sa malita. Hoy, ako'y nakakita sa malita! Busa, ako ang tag-iya ini. Busa kung muingon ko nga ako ning ablihan, karon dayon. Ako ning ablihan. Lakaw, Wilma. Pagkuwag kutsilyo sa kusina. Oh, Joel. Joel, unsa ba? Paabuto na lang nato ang hukom ni amahan. Tunga naman si Madam. Di lagi nakasaligan sa madam. Busa ka mo ba? Uyon na lang mo ha sa akong mga plano. Dili, Joel. Makikamatay ka tungod anang maumalita, Eric. Dili ang malita ang gidipinsahan ko. Ang balaod ni amahan ang akong gidipinsahan. Sumasa kong nahinumduman nga ang balaod ni amahan. Maulang ang pagdili na kung ablihan ka ng urna sa sala. Maura na. O kay gilabay man maong malita. Nagpasabot na. Nga wa na naitag-iya. Og osbon ko ha. Kay ako man ang nakakita. Ako'y magbuot kung unsaon ko rin. Joel. Diyan ang kutsilyo. Ambibi. Bawa na, Eric. Dili. Bawa niya! Dili! Oh, Sige. Gunggabamik si Eric, Joel. ila? Muuyon ka sa panangunahuna ng Eric? Aw, o yun gid na sila kay uyab naman na sila. Hilo mo, Wilma. Joel, husto si Eric siyang huna-huna. Tumanon ta ang gusto ni Madam. Huwato na to si amahan nga muhukom kung ablihan ba namang maleta o dili ba? Gilabay na lagi na. Siya mong una-una. Kinsa man ka naglabay, ana? Ang tag-iya ba? Dili basurahan ang linaw. Pero dito na ko makuha ang importanteng butang ni amahan. Una ang manikin nga yung gipahimo sama sa hitsura ni Arabella. Arabila? Arabella? Oh, Arabella. Sekreto na ni amahan nga gusto niya nga akong taguan gikan ninyo. Oh. Apan tungod na ng maong maleta. Nakauna-una ko nga kinahanglang mahibaw sab mo nga wa na ilabay ng mga butanga sa linaw ni Arabella o ni amahan.
tungod kay kanang maleta, mahalon ka na. Oh. Ang relo nga imo nakitaan, Wilma. Relo sa babae nga mahalon. Og ang manikin, personalized nga pagkahimo sigon sa order ni amahan. Unya karon, moingon mo nga kamo ang tag-is mga butang nga inyo nakitaan. Busa, paaboto na to ang hukom ni amahan. Panuway! Hoy, Joel! Asa man ka? Joel! Joel! Salamat ka nang lakaw na sila. Salamat sa pagtabang na ko, Ella. Wa sa hustong paghukom si Joel ug Wilma. Gusto silang magdali. Pero husto kasi mong gisulti. Ang hain na to. Nawa ilabay kining maong maleta sa tigiya. Laing tao ang naglabay ini sa linaw. Kumusta na si Don Faustino, Doktor? Nahinanok siya. Dokon sa man. Bahin na yun ba ang papauli niya sa bahay? Pwede na. Pero may pirmahanan lang siya ang mga dokumento sa dili pa siya ma-release. Salamat. Madam Lily, mangutan ako. Unsa man na, Dok? Kung sa may nagkapaikag ni Don Faustino aron mo pauli sa mansyon. Si Don Faustino na makasulti ni mo siyang rason, Doktor. Igo ra ko nag-atimaniya. Bahin mo ba siya may istorya kung mo matana siya? Pwede. Pahibawa ang nurse station kung makamata na si Don Faustino. Aron mapahibaw sa dayan ko nila. Pitay, kalagot kining Eric na. Kontrabida gini siya sa akong mga plano na. Sige, paso-paso diya, uy. Oh, Oh, inom una ining bino. kini, lami ni. Di mainim mo ha. Wa may sud ang gamayng bar din sa mansyon. Nangukay ko sa bar. Gitaguan na sa ilawang kaayo. Wow. Yun na. Wala ka nervyos ha? Mawa na ang ako nervyos kung makainom ko. Oh, imo dahil yung taguan ha? Napay duha ka botilya sa akong kwarto. Sa kwarto ni Ella. Abi ni mo, naginaminam lagi kong may baw kung unsay sud sa malita. Unsa ka, no? Kung tao ang sud ni Anang Malita. Oh, unsa? Unsay tao? Kakuyaw ko ni mong imagination, Wilma. Ngano di ay? Imposible di ang akong hunahuna, Joel. Kapila na ko makakita sa news nga dunay dakong malita nga nakitaan. Unya dunay sud nga patayng lawas sa tao. Hala, tuod no? Sana, di ba? Posible nga gusto ko. Pero imposible kaya na, imposible na. Ngano imposible man? Kung doon ay sud nga patayng lawas ka ng malita, manimaho man na. O di ba, doon na yung mga mananap nga musud, ana. Basig iputos ug maayo. Aron dili mahungaw. Sa kadakuan ng maong malita, posible nga masud ang usa ka lawas sa tao diya. Labi na kung gamayon. Ha? Stoy, asa naman sa gang? Mamaya man lang ka diya, uy, wag pananghid. Eric, ngano nahilo man ka nga nagtutok ka na maleta? Naunahunan ako ba ang tag-iya ng maong maleta? Ha? Gusto di ka, tungod sa kamahalon ng maong maleta, imposible nga ilabay na sa tag-iya. Maugani. Mo na naglibo ko. Bida niyo eh. Inyo yun nang gigwardyahan ng malita, no? Tungod kay dili ka kakopisahan, Joel. Oh. Nahibaw mi nga matimanon kasi mong gusto. Ikaw ba? Ikaw, ha? Ayaw lagi nagablihan maleta. Joel! Wa na ko yun na nga ablihan na. Gusto lang na ako ning simuton. Sisimuton. Para unsa mo man. Hilom ra gud Eric, sa baan nimo. Nagsimot ko dire. Joel, naunsa man ka, uy? Lano mo ra man kagiroy nga nagsigig simot ano malita? Hilom di Wilmy, sa baan nimo ipasagdi ko. Gusto lang na kung susiyon kung nusto baka sa imong pagduda sa sud ini malita. Kay ngano? O sumdi mo pagduda, Wilma? Nagduda ko, Ella, nga patayng lawas sa tao ang sud ni ananda kong malita. Nakasiguro ko nga dili patayng lawas sa tao ang suda ng malita ha. Kaya wa naman imong patay. Wilma, bahaw ra siyang lapok koy. Buti pasabot, dili tao ang suda na. Pirma na lang gid ni Don Faustino ang ipaabot ug ang kompletong kagamitan medikal para niya. Wala lagi kuwang. Ang bayad? Nagka-issue na si Don Faustino og cheque alang sa tanan niyang gustong hitabo. Kinahanglan nga ma-install daan ang iyang mga kahimanan para emergency. Og makahire na kamog nurse nga moatiman niya. Pero may rekomendar kong nurse usa ka lalaki. Ikaw na'y bahala sa nurse mo pilion, Dok. Okay, ako siyang tawgan. Og available ba siya nga magstay in sa mansyon. Pero unahon nato ang pag-install o kagamitan
gikan para ni Don Faustino sa iyang kwarto, Madam Lily. Tawag ako kung kanus-an ninyo mapahilo na ang tanang kahimanan siyang kwarto aron makapauli na siya. Eric, anhi ka man tuog sa sala? Oh, Nga naman. bantayan kong urna ug ang malita. Nagduday gyud ay ka nga ablihan gyud nila ni Joel ug Wilma. Oh, Kun mao, kitang duhang mo bantayan ng orna ug malata. Magkuha lang ko habol sa akong kwarto. Kamingaw na sa palibot at mulag. Dili ko makapuyo ining maong mansyon nga ako lang. Magdali ko kuha habol ay. Oh! Mga ka-DJ, mga ka-listeners, gidapit ko kamo sa pagpaminaw ning laing sumpay ning sugilanon. Panugon. Salamat kayo no mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.